balaan na sila. Tungod kay nakita niya nga ang mga tao nawala ang himaya. Unang nagampo siya nga balaan na sila. Nga naman, importante nga ang tao mahimong balaan. Kay kung wala kini, walay bisan kinsa nga makakita sa Dios. O ang pagkabalaan, mahingpit lang, matod pa ni Pablo, diha sa pagkahadlok sa Dios. So, kinahanglan kita, makabato ni. Okay, atong dalion ha, unong Tesalonica 3:3. Aron magbalik ko ng inyong mga kasing-kasing sa walay pagkabadlunganon diha sa pagkaputli, sa tubanan sa atong Diyos ug gamahan, sa pag-ani sa atong Ginoong Jesucristo uban sa tanan niyang mga balaan. Okay. Aron nga kita dili masalawayon. Aron nga kita dili mahimong badlungon. Nga aron pagbalik sa Ginoo uban sa mga balaan, makauban kita. Unong Tesalonica 4:7. Kay ang Dios wala magtawag kanato alang sa kabugawan kundi sa kabalaan. Okay. Gitawag kita sa Ginoo matod pa dili sa kahugawan, kundi sa kabalaanon. Usa importante ni ang pagkabalaan. Maingon nga importante ang pagkamataro. Kini silang duha, mao ni ang dagway sa Dios ug himaya sa Dios diin gikuha niya ug gibuhat niya ang tao sama niini. Panapakya sa lang usa ka panahon ug kinahanglan nga makabalik. Diha lang sa ngalan sa atong Ginoong Kristo. Okay. Dinhi na lang takutob kay kini murag pagsimba man ni kinahanglan ang Dios simbahon diha sa pagkabalaan. Wa naman tay oras ato na lang sa ining kulungon. Mga doktrina karon nga ang isti nga literal apil sa mailihan ka kabala. Okay ka? Wala sa dayag nga panagway. Sumala sa Biblia nagyon. Ang Dios wala magtan-aw sa dayag nga panagway kundi sa kasing-kasing. So, bisanon sa ka balaan tanaw ng imong sinina kung ang imong kasing-kasing ugaw. Kunya ang kinayara ba sa tao pre? Matud pa sa dulo ko basa nga a man's character can be revealed in unguarded moment. Kana kunong panahon nga di mabantayan bitaw ay ako na magpakita. Nga mo na sabot nga maayo sa atubang pero pagtalik ko di ay dili maayo. So dili sa mistake nasa kasing-kasing. Taas imong bukton imong kinina para inon balaan. Dagay kay taas man sa dila. Wala diya sa mistake. O kining mga ugang nato karon mga politiko nga nagpakita silang pagkabutan sa ilahang batasan nga maayo, maayo. Kung sa'y tawag na ito, hypocrisy, pagkaroning nun. Kaya pag human sa eleksyon, di naman natin mo masampit. Bisan asa na pre, hypocrisy unsa pero ang pinaka-term gamit ana disguise. Disguise. Compact. Disguise. Mao na. Kaya kita na mga picture nila karon nga pahimo mo yun. Pero yung pandao ka na, kung ato ka sa ila, bisag na ino wala. Disguise ra na pre. Matod pa ni Maruhas sa una. Nga ramdam ko kayo samtang namang kampanya siya ba. Doon na yung isa no ingon nga, alam namin yan Mar. Ramdam mo kami, lalong-lalo na panahon sa kampanya. So, kaning ilang himot pa, kung na siya, a matter of disguise na. Disguising to convince people para mubutan. Okay, di na lang tayo, kay kinitanan ako i-summarize, kung sa pagsimba man, nag-ingon ng Biblia, matod pa din yan nga, simbaha ang Diyos, diha sa pagkabalaan. So, samtang na kita nagsimba, unang-una, nga kinanglan magpakita kita sa pagkabalaan, o himuon tang pagsimba, diha sa kabalaan nun. Dili kita mag-disguise. Ang tinuod mong isaon, ang pag-alagad sa Ginoo, dili negosyo, kundi serbisyo. Ang pagpangalagad sa Ginoo, dili pangimpliyo, dili panginabuhi, kundi pagkinabuhi. Ang pag-alagad sa Ginoo dili pataasay, kundi paubsanay. Ang pagpangalagad sa Ginoo dili pagpakaron ingnon, kundi pagkamatinud-anon. Mao na ang Dios nagtan-aw sa kasing-kasing.
Kay pwede naman ka mag-ilis og sinina nga balaan, pero sa sulod, wala ka kahibalo. Kailan ka ba itong Fernandez Spring? Dito na bagulbul na. Ruma. Niya sa sulod. Niya sa sulod. Kaya kung ang atong bisti mo'y basihan, daghang mga pobre mga impirno. Kaya di man makaabot sa insaktong pandabit. Kung sa may standard sa bisti. Kung sa bisti itam ko standard. Matud pa sa uban, ang mga babae kinahanglan taas nga buhok. Ang pangutana, how long is long? Kutob na isang kugo, sa abaga, sa likod, o kutob sa likod. Asaan ang nakataas? O taas ang buhok niya, ang dila sa taas. Iwa, ikihapon niya sa sulod. Daw di ang mga negro. Yung mga kulot ng buhok. O kanang mga nagkimo. Di, lugar na malabas. Mga saban nga abusan.